For today's video, mag-open ta karon og parcel. Duha jud ni ka parcel ang naabot. Tag-ana guys kung unsa ni. Dili ni para ako sa ako ning bana ang isa, kaning akong gi-open para sa akong anak og sa decoration sa birthday niya. Okay, excited man ko atong i-open unya ato lang ni ibalik og close. Kung asa ko dapit mag-open dapita. Pero useless raman siguro mura ra maura man gihapon siguro ang istoryaha. So sige lang kay excited lagi ta inahan, i-open jud nato. Hinahinayon nato kay maapil unya og gunting ang panapton. Naa pa jud isa nga excited labaw pa nako o nasa akong kilid. Iya jud gibarugan. Nawa ra gud yun kayo pagka-open nako. Kay gi-open ako diri sa lubot. Iya ko giingnan nganong anak man nimo i-open. Nga maura man gihapon. O diba asa ka ang utok nako aning dapita. Sige lang kay para lagi dili makitaan lagi unya kay na-open naman pasagdain na lang kay dili man jud dapat diha untay open sa diri man jud unta sa ibabaw. Ay nakuha na jud nako. So ang na-open ako first kay ang sayal jud ni ate. Na-amaze kayo ko kung unsa ang sa picture, mausa jud ang sa personal. Hala guys, nindot kaayo sure ko ang ayan si Maymay ani excited na kaayo ko ipakita sa iya ha inig abot. Ako naman hinuon ang excited sa Christmas party ni ate Maymay. Mayo kayo siya mupili guys sa mga style. Naana ni siya para sa ibabaw. Unya kay kaning sayal na uwahi man og pili niya ato ning ibalik og sulod para murag wala pa gi-open ako ba inig open sa diya dito sa balay. Nindot man jud na paminaw nga ikaw mag-open no kana ganing kanang mga parcel nga ikaw jud mismo. So ato jud tarungon sa dugipos. Next na to i-open ang polo ni kuya. May unta sakto sad ni niya kanang ganahan ra ba ko sa style ug ang panapton okay sad kaayo. Ingani nga color ang ganahan ni kuya mga dark. Kani si kuya GN dili ni hilig magpa-video. Ganahan ni siya nga magsukod. Dili jud nimo videohan kay kung videohan niya dili man sad niya isukod. Sure ko kaning puluha di jud ni nako ma-videohan nga magsukod siya. Ato na sa nisod sa plastic hay ganahan kay ayo ko unya. Di sa ni nako i-open ang mga ubang gi order nako nga mga decoration. Tulo ni nga klase kanang naay Merry Christmas, Happy New Year og birthday ni kuya og ni ate. Nag-order na lang ko daan. Kaning akong gipang order para ni sa ilahang Christmas party. Ang akong paliton lain ani ni kuya karsonis na lang. Kang ati sapatos na lang sad ang kulang. Hay sa una kami magtan-aw ra jud mi sa among mga classmate nga ang ipang suot sus panganindot kayo ang amo in town ambot kong diin gikan sa kaban ni Mama Liling. Bitaw guys tinuod jud na ang akong gisulti ay ang mga classmate namo ang ayan kaayo sila sa mga gipang suot nila kanang nindot kayo kanang guwapa kay sila tan-aw. So ako ba kay ma-compare na ko layon sa mga perti na akong ituma daot unya hala ang akong sinina unsa naman ni mga 19 unsa pa man ni 19 forgotten naman ni. So mao na ibawi-bawi na lang nato sa atong mga anak atong palitan og mga okay ra sad bisan dili kaayo mga mahal. Di ba mga mama maka-relate jud mo ani. I-open na sad nato ang second parcel. Mao ni siya ang sa akong bana nga naglisod jud kog pili ani kay ambot lang kaha masigo ba kaha ni sa iya. Base lang jud ni sa akong bana-bana guys kung masigo ba ni. First nako napilian ang large. Unya kay nagduduha man jud ko. Ako na lang jud gi final XL na lang kay kung i-large na ko unsaon na lang kung fit. Diba kung blazer angay man jud na luag. So final XL na gyud. So mao na ni guys, XL na jud ni guys. Masigo ba jud ka ni no? Atong i-open first ang iyahang necktie. Color black hala sayo pa pagkapili guys. Ang iyahang blazer kay kanang black unya nga akong gipili nga necktie. Black pa jud. Mao na lang sige kog katawa kay kani siya pila ni guys, wa ni kaabot og 100. First time ni nako nga palit guys. Unya online pagyud kuyawa Nagduduha lagi ko kay kung magpalit ko sa SM, perti mang mahala ani may pa sa online kay naay barato-barato. I-open na nato ang tanawa guys. Basta paminaw nako lapad siya nga murag dili man jud ni masigo niya. Dako ra jud kaayo. Tanawa. Okay ra kayo iyahang panapton. Mao na nagsige jud ko katawa na amaze jud ko tanawa. Ay grabe jud kaayo. Tanawa di ba? Perti jung la para tan-aw na ko di ko katuo nga masigo ba ni or dili. Sao na lang. Kanang akong reaction na unsa
nasayangan ko kay dili masigo sa akong bana kay tan-aw nako pertejong dakua. Ang akong utok ana kay nagdagan na nga kung dili masigo i-post na lang nako sa Facebook nga akong pa baligya kay para bahala dili siguro sa pilay amount pagpalit nako ako na lang i-online akong ibaligya kay sayang kaayo na gitan-aw maayo gibalik-balik gisukod. Sus mao jud na guys sa ako jud to pagtuo guys nga dili jud masigo as in gibalik-balik gihimutaran mao jud akong paminaw nga dili jud masugo naunsa nako dili masigo kay dako lagi kayo pagtan-aw nako mao to pamahala na lang nako basol jud ko nganong wala nako gi large first ra ba jud nako option kay large unya gi XL jud nako basula lagi nako pagtan-aw kay perti man jung dako dako jud kayo lapad ang kana ganing diri dapit sa shoulder paminaw nako lapad jud kay sa nga tanan mura kong nasayangan unboxing sa iyang parcel. Masigo ka na masigo ka ha muna ta bulletin og bagabugado alimukot man eh na di ay kuan nga nipis hala siguara tan-aw nako dako kaayo andiyan dili ang diri ba bukton mura magsinukod talikod ner hala murag sinukod jud kaayo ato ba hala mura jud sinukod sakto jud kaayo ang kataason mayuha jud na ako mopili oy nagbalaka pa ako dako man jud siguro ni hala mayuha jud na ako mo pili oy hala sakto ra jud kaayo ang kataason ay kono ner hala ninduta ner ang kung XL kung large gamay rasad la sakto ra jud kaayo ang kataason ay klaro ani niya ay ako ang ibaligya mo man gisod sa box nganong unboxing man eh kapuyo nipis man na oy murag panty og kuan tila ay panty ako na tila na panty ba na murag is good unsay brand GS1 saan nga brand ngano man nagipaulian sa imo kay kuan kuan gani na maligya siya light color lang kung ipili para di kita nito ihanger ni Ner ayan na Jen ikaw na lang Jen waman siya ikaw na lang unboxing kay naa man sad ka diri pang kuan nimo pang Christmas party nimo polo short sakto ra imo man ka nagisukod sana na eh la white unta imong gipalit ana ay di pa ni mauoy ako gipalis actually ang inner ani bisag unsa man color god sam ka din hindi man ingong white ayo sa sky sakto ra kay sa iya ha ikaw na open na ikaw man jud ganahan man jud ka sige open si kuya naman diha si kuya ay kuno sakto ra kayo ang bayad na asa man na mo na kuwangan ng bayad kana na lang ang imong ikuan isapaw lagi na kaingani na dahil mo mamuta udan ni saan man na dapat ayaw guba uy pagtanaw sa kuan video ano naman siya kanin kana kangati na sayal naman siya zipper imo ganina naggubon niya for decoration sa Christmas.
birthday ni kuya ug ni ate. Balloon. Ay nahilabti. Para sa di ka mamamuta o kuan. Mura ni siya ano. Oh, that's lovely. Black jud di ay dili day pwede lain untang color. Pwede. Sige black man. Tayo pa. Ha? Red nga tayo. Mo na ang sayaw ni ate. Kuha ko na imo kuan GN polo. Okay ra black. Yeah. Honorable Mura magdili Councilor- makita ang black. Ha? May pa ready ayon ta to no. Honorable Councilor. So na ner, mo na nimo tarunga oy. Ay klaro. Sani. Kang kuya, amot sigo ba ka na? Dapat siya unta small. Isa pa kuno dong. Dong ner tanawan ner nindot kay pulo. Sakto na ni mo, JN. Hay. Ayo pang ablihi inday ha. Ato mo ka sa aircon. Day, ayo pang ablihi day kay di pa nagamiton day. Sigo. Insert. Ha? I-try ko nag-insert lang. Sa mga na. Dito ko no unahan, dito ba? Dito ba? Layo-layo. Uy, kumubuo na bebo. Layo-layo ba? Us kamay. Us pa kamay. Talikod ko no. Dagoy ba yun? Nang nakla pa. Hala, nagpasiksi na si... Sino may squeeze ka nero. Ayaw, ihigot na. Kailangan kayo. Bitay. Kuyo gas diin ha. Kuyo gas si ate naman ni party. Nindot ate. Nindot siya. Unahan natin layo ate para makita ang view. Iubos ko no. Kay murag taas ra. Umubo ra. Kumano huot na gani. Sakto ra jud kaayo.